today's vlog, i-round muna ko sa likod sa balay. Maisa ni Papa. Magkuha meron kay mag-anag si Sarah Jean Galanida. Kita naman mais mga gagmay. Nay kamaisa ng Papa Aris Panglawon. Binukid style ba? Ganang is Panglaw, isla, Palong Jawat na makukuot. Gagmay yun. Lahi sa uban mga lahi sa bukid kay dagko ka sa bukid man. Di tanong ni Papa na ako mani sa ubos mani. No, nay mabunot-bunot ko panahon way nay makaon. Ikaw malagkaw mga manok mga palibot ng mga Aris Panglao nila sa bukid pero ang ilang yuta dili pare sa bukid pod nindot og kuan klase kanang mga ilang mga tanom dagko gyud pero dire kinahanglan abono dahil sa tuwa pikas ito pa'y laing maisan adto tanawan ninyo ito pang maisan adto wala ba payas ano eh laki na eh may lami na may balanghoy malay po yan may kalabasa ano eh kani binta ni kay murag na apas ni suwan durag ke kani sa una kamatisan ni ay nang linya ani kamatis ari di ka adjun karon gimaisa na po ni Papa ano niyang mga tanom ron dire Panglaw na si balanghoy payas na sikwa na man mo ko anong sikwa kay makan ang lapinig ng bunga ng maot ito basketbulan kinama po na namo balik tas lagkaw lain ani pang dyan batong man eh di magpango ng mga batong mamaot di matiman ay kamutihan unang unod bapod ni hindi ara balik ra ko ani ngita sa lubang kasing nanay unod paman mamuwak ko pasig kay unod na kani minauna gagmay nanagen na siguro po ni uban ani likway kaon mo na likway mo yung panganan jang lami ani dahon murag ukra kuan murag dangog ani mother pay kamunggay payas
Pay kuan isang buwakan eh. Saan ba ni? Yung din man ko nila ni. Kay labandira na mo amang labandira. Tagog labandira. Yan, pwede na sini anagon. Kamay ang puso. Yellow corner ba ni? Ano balik ang kasigangin. Uy. Ano pa sili ani? Dakang sili. Daplin. Ano yung sa maning rumak? Burut-burut juta. Tapi lukbat eh. Agak mo de po pikas manukan maun ano yo. Bati man eh. Kana gikulong na ng anak. Nag mga manok anak. Ug managko na mo ibalhin anak. Ginja kay adto man to. Mga gagmay lahi kay kanon. Mga anak. Mga gagmay. Panganon. Matingar mis piso kay mga wa. Banag iro. Kita nga nag-iro orang lagkaw. Nah. Muna yung magipuyan sa panglauron. Nah, kung itong mga manok. Gagmay pa, ilahi. Gagmay. Panglahi na kay itipo. Mga wa na magkalit. Tingar man ko kay mga wa kalit ng mga piso. Gagmay. Panglahi naman ko. Burag ko na sila. Bali na po naman adto. Ito sa pikas. Ito. Bali naman adto. A few moments later. Naghaling na ni. Tataod babaga na naisog ba. Gamayar sa mong kuha kay suyan pamanamo ni. Paong na. So karon ako ana siya gibutang na nako. Wala ko paniti para di maahat og luto. Para anon ba? Grilling kan on. Kumana na abrihan na pod.
ginagawa mo? Oh my God! Wow! Untuk na. Namay, mingon ako kag mais. Ano rin daw. Dabong-dabong pa. Gang! Gang! Kababaho boto. Ay, gang, karbon init pa, gang! Ngayong ero. Ero ngayon. Nipon. Gang! Alin sa gang? Nangayon ang ero sa Aiko. Tagaan naman ko to. Dali, ahurot. Tira ube ba? Kuan ni una. Papalya ko sila ubon. Gagmay. Gagmay. Pagaling. Ada dah. Saka ba? Kami memerotak nas bukit gyapon ya pemay. Basin. Morot. Shout out Vladimir Casires, uli na makakaon kang apel. Kuya mo iro kay makaon pag apel sin inanag. Wah. Iro na mo. Si Aiko kaon pa sa inanag ako di tagaan Aiko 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 Sini, oh, ngayon pala siya. Kita na mo sa lagkaw. Pet morot. Sud si mana tila ubon na ni. Sud din tila ubon. Takyo na baligya. Ang baligya. Gamay ga.
Baligja nga 20. Tulo balik palit ug kurtag 20. Pero bayan sila upo. Di. So yung 100. Tulo 100 mo ano? Ang palit ha? So na palit ha. Batad cheese. Ano nagitag 22 man dito. Baligya. May bagko to ane. Baligja ay mo ra gyapon. Ang mabaligyaan. Maasura man na ako. Ano ito na patamnon bata kay para nato. Ang Ngadyo ko iro tikoy. Ang lami gamay ra rin. Lami ta, gamay ra. So that's the end of my vlog for today, February 5, 2021. So, like mo, comment mo, and subscribe. Thank you for watching.